Ang anak sa tao, minganhi dili aron alagaran kun dili aron mo alagad. Marcos Kapitulo 10, versikulo 45. Ang sumpay di ana nga mingtahan pud siya sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan natong tanan. Nagpasabot nga wala gyud siya magpabayad isip alagad. Nagpakamatay pa magani. Magpabayad pa ba noon. So nagpahinom ka natong tanan nga mga binunyagan o midawat sa grasya sa pagkapari, pagkaprofeta o pagkahari nga mo alagad yun ta nga dili magpabayad o kitang tanan gitawag ni ini ang atong pagkapari mao pagampo alang sa tanan pagkaprofeta pagpaambit sa pulong sa Ginoo maayong balita sa kaluwasan o pagkahari nato tanan natong gibuhat alang or sa ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo mo ni ato ang pagkahari, pagkaalagad sa Ginoo.